Salmo 9 bersikulo 9 hangtod sa 10. Ang Ginoo tigpanalipod sa mga linupigan. Dalangpanan siya panahon sa kasamok. Ang nakaila kanimo, o Ginoo, musalig kanimo. Kay wala mo man pakyasa ang midangop kanimo. Igsoon, kung tinuod ka nga nakaila sa Dios, dangop sa Dios sa kanunay. Apan hinumdumi sa kanunay, igsoon, nga dili lang panahon sa kalisdanan, dili lang panahon sa kasamok, kita mo dangop ngadto sa Ginoo. Kung dili, sa tanang panahon, mudangop kita sa Dios. Ug kay siya ang dalangpanan, siya ang naglig-on kanato, siya ang naghatag kanato sa tanang panalangin nga atong gipahimuslan. Busa dili lang panahon sa kalisdanan, panahon sa mga problema, panahon sa kasamok, sa atong mga kinabuhi, busa pa kita mudangop sa Ginoo. Kung dili, sa tanang panahon, musampit kita sa Ginoo. Muampo kita sa Ginoo, mudangop kita sa Ginoo. Aron ang Ginoo masinati ug makaila siya pag-ayo sa atong mga tingog. Ug sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, igsuon, ayaw gayud kaguol ug ayaw kabalaka. Kung dunay tawo nga manlupig kanimo, dunay tawo nga mudaog-daog kanimo, magpasipala kanimo, magpasipala sa pagsulti kanimo, ayaw kaguol niya na, igsuon. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga siya ang manalipod sa mga katawhan nga mga linupigan. Naay Dios, igsuon, nga mopataas kanimo panahon nga ma-down ka sa imong kinabuhi. Dunay Dios, igsuon, nga moayo sa imong kasing-kasing kung mobati kag mga kasakit. Dunay Dios, igsuon, nga moamuma ug mutagad kanimo. Dili ka pasagdan sa Ginoo, igsuon. Nag-ingon ang iyang pulong nga dili gayud niya pakyason ang mga tao nga modangop kaniya. Dili gayud na ibaliwala sa Ginoo, igsuon. Kung dili, amumahon og tabangan gayud kita sa Ginoo. Tagdon gayud kita sa Ginoo. Dili gid kita niya pasagdan tungod kay iya kitang mga anak. Busa, igsoon, sa kanunay dangop kita kanunay. Busa, igsoon, sa kanunay modangop kita kaniya. Dili nato ibaliwala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung dili, sa tanang panahon magmatinud-anon kita kaniya. Sa atong pag-alagad kaniya, sa atong pagsimba kaniya, sa matag adlaw kita magpasidungog kaniya. Dili lang sa Domingo, igsoon, kun dili sa matag adlaw. Kita mo sampit sa Ginoo, kita mo ampo sa Ginoo, kita magpasidungog ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.